Ginoo, ana kanindyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan, umari kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan, ug gibugatan sa inyong gipasan, ug pahulayon ko kamo. Isango na nga akong yugo, ug sundan ninyo ako, kay malumong ako, ug mapabsanon sa Espiritu. Ug makapahulay kamo, sayon ang yugo nga ihatag ko kaninyo, ug gaan ang ipapasan kaninyo. Mga igsoon ko diha ni Kristo, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Manglingkod. Good morning. So today we are now on the ika-huybis sa ika-15 nga semana sa sulod sa tuig. Of course, in ordinary time. And of course, mamalan, ato mo daing tibayaon o mayong buntag or mayong adlaw or good day or good evening ba no sa ato ang mga followers sa Facebook o mga media platforms. How are you? Kumusta naman mo? Nakinaot kita nga okay na mo din ha. Kami diri sa Yungon, okay na po mi. No, usahay ulan, usahay init. Pero ang importante, mayroon taglawas. Wala ginadi na ano. Walay laban sa ulo, walay sakit sa tiyan, walay sakit sa uto-uto, pero nagginhawa pa. Pasyento, wala na tayo nagginhawa. Maudeng, wala na magsakit ng ulo, kay wala na tayo ginawa. So, good morning na, no? Kanaton tanan. Today, ang atong Ginoong Jesucristo, nagtudlo ka nato, pinaagi sa usaka kanabitaong kanang sanglitanan, no? Usa ka simbolo, usa ka timailhan. Kung sa may timailhan nga gitudlo kanato karon ni Kristo, kining yugo, no? He's telling us about yugo. No, unsa man ning yugo? Mao kini ang ibutang sa liog sa karabaw para unsa man muguyod sa kining bargas, no? Bargas. So kini di ay kuan, ya kining karabaw mo man siya mutabang, no? Mutabang sa kining magbaol, no? Mutabang sa magbabaol aron nga dali ra dakog agi ba? Dakog agi ang magbabaol kaysa bunlay ra gyud, no? Kay do na may uban nga mga pabaol ba nga dili madaro muna nga gamay ra kay agi ning kuan kining magbabaol kay di man madaro, di man magamit ang karabaw. Pero kung naa kay karabaw, naa kay katabang sa imuhang pag-uma, no? Dali ug dako kayo ang agi. Sumuode ka na ang buti pasabot ni Kristo nga magpatabang siya nato. Muna nang hisgot siya og yugo. Kitauran da ita niyang yugo aron mutabang kaniya sa iyahang misyon. Sa ganiyang misyon nga ang mga nga ang mga makasasala magbago. Ingon niya na, no? Sumuna nga kita di ay isip mga Kristiyanos, gitawag tas Ginoo nga musulog tas yugo nga ihatag ni Kristo. Pero nindot sa ingon ni Kristo kay sayon ang yugo nga ihatag ko kaninyo. Sayon. Sa ato patagaan matuod ta niya responsibilidad, pero sayunan rata. Sayunan rata. Yan naman, tungod kay i-fit maniya kanato ang atong yugo. Kay tinuod man, og ang yugo, dili mo fit sa abaga sa karabaw, maglisod ang karabaw. Kay dakong karabaw, unya butangan nimo og gamay nga yugo, mapalot ni buko-bukos karabaw, kidi man mo fit. O gamay pong karabaw, butangan nimo dako nga yugo, mahuslot ra pod. So igo-igo ra gyud mao pud ta. You know, dunay niingon ako siya. May lagi kunuhay tang muwali ba? Pasabot ba? Ingon ako sa actually sa tinud-anay lang maunay ako ang talento.
kana bang magsulti-sulti ba ingon niya na. No, in other words, sayon kay alang kanako pag atubang og tawo, sayon alang kanako ang pagtabi. Nga naman, tungod kay tabian bang ko. Pagka-announcer man mo ko, no? Preacher in the radio, karon na TV gani, no? Kanang teleradyo, TV naman na, no? Karon po sa kining kwan. Hilig man ko ana, mo man sa day ato ang ginagmay nga talento. Yan na po tayo gitagaan, putas Ginoo, medyo dako-dako pong tingog, di niigog yun. Muna siya giingon nga, sayon ra. Ako kung mo preach ko, dili ko lisuran. Nga naman, kay gifit man ni Kristo kanako ang yugo nga iyang ipapasan. Lisod ka ining preaching kung hilumon ka. Kanang hilumon ka nga himuon kang preacher, na kuang kay na para nimo. Kanang sagalan na kanang gitawag na to lisod kay na para nimo. Pero kung daan na kang tabian, asa man taong kamahadlo ka na, mo man mo kang ganahan. Ingon diyan na. No, maupod mo ha. Actually ang Ginoo nitawag kanimo. Gitagaan karon niya ni anang mao nga bulo palasanon karon. Tungod kay kaya ra na nimo. No, pananlitan. Minyo ka, na kay asawa, na kay bana. Kanang banaha, muna gihatag kanimo sa Ginoo kay kaya ra na nimo sila maka-adjust ra ka nang banaha. Kanang imong mga anak. Kanang mga anak ka nga gihatag kanimo sa Ginoo. Kaya ra gyud na nimo kay mao man na imong palasunon. Tumo na uban nga moingon nga di ko na kaya, di kaya na nimo. No, I remember ni San Juan ba among silingan nga patron dito sa Mua. Na may silingan nga patron dito sa Mua. No, kasi San Juan ba Santa Monica. Okay, kuan man na namo amo ang barangay ni kuan kining ang among barangay gitawag og ni Maclord ba gitawag og Tupas. Ang among silingan Santa Monica. Kini si Santa Monica munas ginhawa ni siya sa iyang bana, munas ginhawa ni siya sa iyang anak, kabulumugi sa iyang anak San Agustin, Pirting Buluyaguna. Pero nakaya ni Santa Monica tungod sa iyang paningkamot na santa po rin taon siya. So ingon di ana, among patron San Francisco. Ang among patron si San Francisco, anak ni Dato, manhuyod. At sabi nakita mo, gibiyaan niya iyang pagkadato. And then, nahimo siyang makililimos. Gibiyaan niya, gilaliman kag anak kag dato niya, nagpakilimos ka lang. Nga nung nagpakilimos man siya, para sa iya mga buluhaton. No, kay nagtukod man siya o kongregasyon na may daghang nisunod niya, daghan silang mga apostolado, nagpakilimos. Nakaya ba? Kaya. So katong iyahang mga gipangpasan, nakaya gid niya kay kanuman si Kristo may nagpapasan ato. So kay si Kristo maoy nagpapasan nimo, tabangan jud kaniya. Kaya ko'y nagpapasan. Katupan, magtanaw po siya nimo. Kaya pa daw ko ini. Sus moral magdi na kaya. Sangpita lang. Muna niingon diri sa itong Ebanghelyo, umari kamu kanako, kamong tanan nga gikapuyan, ug ibugatan. Kitagaan ko kamong kapahulayanan. Unang niingon siya na, kayahon ginan nimo. Ako, di sa yungon, o daghang kitag proyekto. Left and right ng atong proyekto. Pero kalau sige Ginoo sa kunang ginaingon pirmi, wa gutay utang sa 5 centavos. Pag tay utang every Saturday gabayad kita sa atong utang. Walay panday nga akong giingnan nga sunod simana lang itong sweldo ka. Wala gina nahitabo diri. No gani sige pa na silang ga-advance kay ngano man. Para po silahang mga problema sige kakas advance. Okay ra, wa problema ngano man. Kaya ra. Ngano man. Kay si Kristo man mo nagpapasa nato. So kanang imong pagkainahan nga medyo sa badagay imong problema ana, kaya na nimo.
Kay si Kristo mao yung nagpapasaan nimo ni ana. Kaya na nimo niingon si Kristo. Umari kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipasaan kay papahulayon ko kamo. Kay malumo ako mapabusanon sa espiritu ug makapahulay kamo. Sa padayon ra gyud ta kung doon natin mga gipagpasaan kay di gina mahitabo nga wala kay gipasaan kay Kristiyanos man ka. Kung dili ka Kristiyanos dagway o baka Kristiyano sa pugas ngalan, kaya doon na kagipasaan, gibutang ra po nimo kay imo ra pong gibutang kay sa panagay po imo ang plano. Aw, so na pagtabang ni Kristo nimo nga gibutang man nimo. Pero imo ginapasaanon, padayon tabangan jud kaniya. Siya kisa miniingon ni ana, si Kristo gyud mismo. So puna nga sa atong pagpadayon ni Santos nga misa, ang misyon nga atong gihimo dili gini purely nga ato ang Kristo ni. We only share in His mission. Kuna nga ingon siya nga mutabang magkahaka, pasana ni. Muni ang pasana. No problema. Anyway, kung maglisod daw niya ako, musangpit raw niya ako nimo. I remember when pagtukod na ako sa simbahan sa Dawis. Napanunod lang ng tunako, dako kayong simbahan, na naglisod ang milyon-milyon ba ang gasto. Di, naiingon ko nga, ako may gitahasan. Ako may gitahasan kay amoy pagka sa padagay lang nakita nako. So gitukod na ako yun. Naabot gani kung there is ayungon og kinanta-kanta. If you remember, there was a time na ang mga taga-Dawis, barangay Dawis, katong karaan nga simbahan, nagpulo concert midinhi. Nga naman, siya na ngayo may ginabang na abot mi si Malalo, abot mi si Manhuyod. Oh, di kaya rin yun na mo. Si Obispo magsiging ingon na ako, Bishop Do. Bishop, sa Edwin, saan naman ka? Kaya pa? O kaya. Hangtod ka na human ang project. Pagkahuman sa project, sige sa gingon ako, kumusta naman ka? Kaya? O kaya. Pagka humanas project, na ay sobrang utang, ako na isang ginan. Bishop, dili na lang ko kayang bayaran, kaya na ay utang. Pila? Muni, 300,000. Ipirmahan na yung chiki, hatag na yun ako sa kuwan. Kini yung contractor, kaya ipakontract man ako ang dili pa magkuswito kaya ano mga steel truss. Karon swito naman ta. Pero sa una, ang steel truss nga gigamit, ipakontract na ako kaya di pa mataswito. Pero karon pa to, dili ito mahitabong ipakontrata. Pero itong higayon na medyo di pa makita well-versed na ng construction. Di pa matapos na nakanatag kayo kabalay kahibaluan pero di pa yun kayo. So, 300,000 kulang. Nya, kinahang dili man na pananin mo unya-unyao na kay gadali man ang kontraktor. Ingon dayon si Bishop. Unsa naman? Bishop, kulang akong kwarta. I need 300,000. Okay. Pirma dan hatag bang human ang project nakaya ra. Nakuyawan ko ng mga tao itong project ka ug mahuman bag sa dili. Nahuman. Ngano man? Si Kristo may nihatag nako sa kini yugo. Tabangan po jud ko niya. Ganyan na. So muna siya, kamo po na. You can apply it to your family. Kanang inyong mga problema, kaya na. Ang importante, matod pa ni Kristo, umari kamo kanako. Siya pagpasabot niya, duol ramo nako kung naginahanglan na tabang. But first, pasana sa nang imong yugo. Ayaw pong ingon nga magsikira kag duol nako. Ako ra po imo patrabahoon. Unya ra kamo duol nako kung naglisod na ka. Kinaabaya po yung nga magsige rag ampo, pero dili mo pasan og yugo. Ba na? Pero ting daghana ana. Magsige rag ampo, pero imong papasunon og yugo, dili mo pasan. Adi sa na pwede. Kinahanglan nga pasan usa ka. Pagka nagpasan na ka, paningkamot, tabangan ka. O di na gyud makaya, tawag sa Ginoo, tabangan ka. The first requirement is pasana usa nang imong yugo. Klaro? Klaro? Ano?
pasan sa yugo. Ipakita as Ginoo nga you are willing to share in the vision. Di na gini mo makaya, tabangan ka. I have experienced that many times. So, panikamot ra kita, saon nga, kumpriman ta, pero makaya ra kita. Kaya ra kita. Basta ang importante, pas-ana usa ng imong yugo. Ayaw og driktag, pulo pangayo din na kasi kag katulong. Sige ra kag ana-ana ng imong cellphone, sige ra kag tuk-tuk-tuk-tuk na imong cellphone, ang magluhod ka kay mangayo kas Ginoo. Ingnan kas Ginoo, pas-ana sa nang imong yugo. Sige ra mo kang gasilpon-silpon, saan ako pagtabang nimo? Ani kamot? Sige ra gasilpon, sige gasilpon, saan ako pagtabang nimo? Pas-ana usa nang imong yugo. Eskwela usa. Paring kamot usa para tabangan ikaw. Klaro? Manindong palihog.